kanang moingon ta mga kamax nga dili kita mo dawat og mga order nga mga pabili, pero sa diha mga kamax nga naka-accept ta aning 211 nga booking without note mga kamax, and then usa siya ka regular client diri sa Maxim. So mao ni nga ato siyang giari dayon diri mga kamax kay lagi wa man ta mahibaw no nga pabili din siya sa muang combo mga kamax nga magpabili din siya mga kamax og karne sa mauna na karon og nagkantidad da inig COD mga kamax nga worth of 1,500 to 2,000. So karon kay wala man tay kwarta mga kamax, so ato ang buhaton ani kay ato ni siyang suwayan mga kamax kung modawat ba ni sila o dire og GCash. Then pag madawat sila og GCash mga kamax, atong i-inform ang client no nga GCash ang bayad, din ato lang siyang pasindon sa ato ang account para mo atong ibayad dire. Sus, mao na lagi ni karon mga kamax nga sa ato ang mga vlog nga di kita mo dawat og mga pabili. Pero unsaon ta nga nakahinayak mo ta ani nga booking mga kamax. Og sayang sad kayo nga ato siyang i-cancel tungod kay naa na to dire sa iyahang location mga kamax. So wala tay mahim sa ani, ato na lang i-purchase. Og sa ako anta na mga kamax, mi nga man siya nga store, siguro dili man sad ta madugay ani. So tara, let's go. Tara. Grabe ka init pa. Pinaglain na to ang asa man ni? Adere. Hi, may hapon sir. Sir, mo dawat mo GCash? GCash o GCash? Pwede ra? Sige. Na mo ani duha ka short plate. Short plate duha sir. Ha? Short plate duha. Oh, duha ka short plate. Sapa. Duha ka samgyupsal. Duha ka sa mixal. Oo. Duha. Og duha ka salad set. Unsa siya? Duha ka salad set. 50. Ha? Ay 50 sir. Na ba yung mas mahal na? Wala mo sige butag diri. Nakabutang di pila price. Oo. Wala yung nakabutang. Wala. Salad seat. Kamugod ni pizza boy. Salad seat daw. Napoy salad. Ha? Ako inform ha. Ay. Unsa ni siya? Para sure ba? Unsa ni nga Unsa naman ba tong salad 50 ni, set ha? kato ba daw? Alam pa ni sir. Kato ba daw tag 50? Sige. Wait sa ha. Og duha ka cup nga samjang sauce. GCash daw ni ma'am. Nya, ikwenta lang ko kay ako siyang pasindon og GCash. Duha ka short plate, duha ka samjang o katong salad niya. Oo. Sakto. Oo. Duha. Pero wala pa siya reply. Wow. Kuyawa diri, ikaw din maluto diri mga kamakso. Witcha ha. Ako lang tawagan bi. Hi, hello sir. Mayong hapon sir. Sir, ako lang kuan katong i-confirm ang imuhang order nga unsa daw ni siya nga kuan? Unsa daw ni siya nga salad set sa Maxim ni? Kato daw na litos, ma'am. Sir, Vegetable set. katong na sa ako basa ni mon chat sir ha, katong na litos sir ug katong na ay murag salad nga gichap-chap. Halog daw ko inig analyze naman be. Sila ang magluto dire, ma'am. Only sir, 470. Ha? 470 anli. Anli na siya dire. Pila? Koy dili anli. Pila ang anli, ma'am? 470. 470. Unsa man pila ka hours? 1 hour. Ha? 1 hour. 1 hour. Agoy. Sak Concert kay. sakto sad mahuman kag luto 1 hour na. Bitaw no? So while nga galuto ka kana na lang siguro dali lang maluto para while nga galuto kakaurasan ka. So unlimited daw ni dire mga kamax. 470 din ika ang ika pa ang magluto. Then 1 hour na siya. So kinahalan pinaspasa ginagluto dire. Lah, kuyawa mag-slice no. Ana sir.
Okay na? Ah, sige. Ako lang siya i-update. Receive na daw. Asa send confirmation. Asa ni ma'am? Kana sir. Kani tanan? Mano ni tanan? Sige. Thank you. Alright. So, mao rin akong gaingon niya mga kamax. Kini mga pabili ba, di ba? Kabaw na ko mga pabili nga waste kani siya og oras. Pero unsaon ta man nakahinayak naman ta. So, wala tayo laing buhaton ani. So, syempre, adto na ta sa ato ang drop off points ani. So, ato na ning i-take at i-take her ato ang kuan resibo. Alright. And then grabe subaw na ko mga kamax tungod sa init sa panahon. Kanang gisubawan ta. So, tara mga kamax. Pila distance ani? 14.5 km mga kamax padong sa drop off location from Kamputhaw to Minglanilla area mga kamax. Sa delivery ang delivery charge ni mga kamax 211 kay nagbigay siya og 40 na tip mga kamax. So mao ni nga dili na sa ta magmahay nga ato din ang gi-accept di ay. Kay naamasad siya tip na 40 pesos. So wala pa ta kahibalo ani basin tay abot dito. Hirgaan pa ta anig to 20. Grabe expectation mga kamax. So, alright, so update mo mga kamax. Maabot na ta dito or makakuha na sa taglaing booking ani. Wala pa din na let's go na to. Maana ni karon. So dapat naka let's go na siya. Para ma-notify sila dito no nga naka let's go na ta. Grabe subaw mga kamax. Kadang grabe kainit mga kamax. Dayon mo inom ka og bugnaw. So usas na siya nga makakuan, makasubaw. Pareha karon na to ang tingog dinawa. Paminawa to ang tingog karon. Murag na ay change, murag na ay gamayng changes no. Murag na tayo 15 years old. Wow. So aray mga kamax no. So murag taas naman kayo nga video no kung ato paning home nun kung asa ta dapit mag drop off. So dire na taman mga kamax. Salamat sa pag-uban-uban sa ato ang vlog. Alright, bye. Og mao na atong update mga kamax no sa pabiling booking mga kamax. Wait sa ha. Nato siya gichat dire nga block. Ay may hapon chip. Block 2 lot 11. 11. Ay de. Toyok? Asa agi dire? Dire? Sige. Asa man eh? Block 2, 14, 15 13, 12. Adara. Ay, may hapon sir. Wait siya ha. 250 kabot pag-arap pala. 250. Sir, thank you kayo sir ha. Resibo sir. Sige, thank you.
og tanawa lagi mga kamags, wala lagi ko masayop sa ako ang gituuhan gyud. Og sa ato ang estimated mga kamags no nga di ba niingon ko ganiha nga basic ito 20 ni sir. Wait sa kadiyot ka ato sa ihatag. Chef, thank you. Di ba sa to ang gingon ganiha basig ito 20 ni sir ang plate. Di ba? Pero karon no, mas laba pa di ayang gihatag sa ato ay ang 250 plus naa pa siya gitip daan, so ato ang na-tip karon mga kamax is naabot na og 90. Grabe, hinaanay kanindot yung mga pabili no kung maka customer ta og mga buutan. So dire na tamon mga kamax sa ato ang update sa ato ang vlog. Bye.